Pero kanang giingon nimo nga wala masulat sa Biblia, di gyud ta angay mo tuo ana. Kanang to mga nang sulod Biblia. Si Felix Manalo nasulat ba sa Biblia wala? Dili si Felix Manalo. Gituan na mo na nga nagtulo sa kamaturan nga naa sa Biblia mo na yung pagtuo niya. Pero Wala mi mo tuo nga kana siya kuan para sa kana mga apostolis nga ano na himo nang idol bala na. layo dayon. Kani mo kung punto akong ikalibugan ba nga wala sa Biblia di gyud ta mo tuo. Di juga mo tuo. Hain may mas tungod sa Biblia si espiritualon. Felix. Hain mas Biblia ni Felix Manalo para atong tuuhan eh. Wala man patuwi si Felix Manalo nga ampuan siya. Dili, Oo. beside anang ampuan ba, wa man tay problema aning ampuan pag dili. Kini lang punto nga wala sa Biblia di gyud ta mo tuo. Kanang punto nga wala sa Biblia dili ta mo tuo sa espirituhanon nga paagi. Mao na ibot na kay pasabot. Kung wala gyud masulat di gyud tuuhan. Dili ko natuwa nimo. Asa man nato asa man nato mabasa sa Felix Manalos Biblia nga para atog yung inuntang mutuo kita kay daag sa Biblia na. Ang gisulti ni Manalo nga nasa Biblia mo na imong gituan. Mo tuuhan. Hain man ani ang tuuhan ang gisulti o nga nagsulti. Kanang nagsulti nga nahasulat Biblia mo na ipatuwa ni Manalo ay tuong Manalo. Adi ta mo tuong Manalo. Oh, dili ka mutuo niya. Kana arang nasa Biblia nga nagsulat nga iyang gisulti mo na ituwa nimo. Oh, di ba Tayo, no? sakto na? So mahulog nga wa na hinungdan sa Felix Manalo kay di ta mo tuo. Wala man kinahanglan og naa sa hinungdan. Ang importante nga matud bitaw niya nga ayaw mo tuo nako, tuo mo sa hisulat sa Biblia nga akong gisaysay ninyo. Oh. Di ba? Sakto. Kani giingon nimo nga di ta mo tuong Manalo, tinuod ba ni? Isay dili mo tuong Manalo. Mutuo ta sulting Manalo nga nahisulat Biblia pero ang sulti niya nga wala may sulat Biblia, ayaw tuloy. Ano? Oh, asa man karon paingon? Oh man. Mm. Ya kining termino nga Biblia na ba ni sa Biblia pod? Kanang pulo nga Biblia, nakaibalo naman ta nga naagali o libro Biblia. Asa man na bersikulo ha gaingon ni nay Biblia? Kanang Biblia. Oh, Oh, mo bitaw. oh alang-alang mo tuo kag wala masulat Biblia. Mo bitaw nga paluap na kong pangutana Mm. nga Nga kining ni ang asa mas Biblia Gus Felix Manalo para atong tuuhan. wala kinahanglan na lagi mo tuo kang Manalo, kanang iyang gisulti mo tuo O ba? Oh, unsa iyang gisulti? Ingon mas Manalo nga ang Katoliko mo itinuod simbahan, tinuod do? Sagong nas Biblia nang gisulting Manalo nga ang Katoliko mo tinud simbahan. Di man mo gud Oh, wala man nas Biblia, kanang gisulting nas Biblia Manalo. mo tuuan nimo, di ba? Di mali pa kalibog sa Ano ino. malibog man ka? Ang sayon kayo makalibog. Aglisod kayo mo'y tuwa nga dili mo. Oh, Unsa may dako na tong prohiba nga kani lang akong pangutana ba kay kamo updated man mo anang Bible kasi imong pamamahayag. Ano lang? Oh. oh. Kuan sige gumug apil ana. Siyempre Oo. kani mo tag pamamahayag ang tao mahayagan gyud. Oh, ihayag. Hayag. Mm. Pag organisar ni Iglesia ni Cristo 1914 July 27 nagsugod na si Felix Manalog pamamahayag Oh, nagsugod na siya. hantod karon 2021. Oh. Sige pamamahayag. Pa rin. Oh, wala gihapon na hayagi kay mamahayag man. Og nahayagan di na mamahayag. Sabot ang pamamahayag. Sa mga tao nga wala pa. Mahayagi. Pero ang mga tao nga nahayagan na, kinahanglan pa ba? Ikaw na po magpahayag. Kaning mo lagi nga updated kay mog Bible no. Ako believe jud kay ko ninyo kay sige mog update ning Bible. Walang mobili juga na. Oh. Pero asa man gikan ni Biblia nangatagak gikan sa langit gipamunit sa mga tao giwali o Dili pwede nang pangutana ha. Dili pwede na. Ang pangutana nimo kung kanang nasulat sa Biblia iya ba na sa Diyos wala na pagpangutana. sige Ano oh. naman nangahulugi ka langit? Di ba ang ako Isa lang may po. makasay-say na mong nangahulog Sige, langit. posible po kayo og walay asa man gikan ni Biblia tungha lig kalit. Nagi taong responsable nga magamaan eh. Kana na yung mga apostoles ila man ang ipang sulat. Dayon Dahil kanang ilang ibang sulat, mo na itong tuan kay tudlo sa Ginoo na nga mo na isulata. O kay balo anang kuan sa Apokalipsis sulat ni Juan nga hasta ang tingog sa dalugdog mahibala niya.
So, Oh. balikan na to tong issue nimo ba nga si Felix Manalo dili ang ngayong tuuhan. Oh. Hulog nga way hinungdan si Felix Manalo ani. Dili na mao gihapon istorya ha. Ni Manalo, si Manalo, ako ayaw nyo tuwi ko. Mm. Ang tuwi nyo kanang akong gisulti nga nasulat gikan sa Biblia. Mm. Oh. Unsa may Ug guyon ko di ko mo Manalo, basta magsulti siya di supa sa Biblia di mo to. nakoy nabasang pasugo dito sa una na ni ha. Oh. Si Felix Manalo day anghel tinuod ni. Wala day ka kay balog unsay but ipasabot ang anghel. Wala kay balo ana nga sige man kagbasa Biblia. Di mo ko Bible scholar para kabalo jud kog Biblia. Mga bugo-bugo lagi mig Biblia nami kay bawaan pag ginagmay. Nang bugo ang nangano. Kanang pulo nga anghel og basahon nimo sa kaning dictionary ang kahulugan niya sinugo. Sinugo. Oh, Di unsa man pagsugo si Felix Manalo sa Dios, gitiksan, gitawagan, video call sila. dili kanang bahin sa pagsugo sa Dios. Bisag magbasa ra ka sa iyang kamatuoran, kanang iyang mga sulti. Pwede naman nang iwali bisag kinsa imong walihan nga moingon ka nga kini mo ito. Tinuod. O isa to man ang kabay sa Felix Manalo. Nga ang iyang nabasa sa Biblia iyang iwali. Ano ba? Oh, sayop dahil na. Kaning Biblia gibuo ni siya kinsa may nagbuo ani nga mahimong usa na lang ka libro. Ang mga apostoles, Apostoles. nagsulat na sila, mga propeta. Mm. Itong panahon mga ginikana, itong ipasugos sa itong Ginoo. Mm. Tapong nga taong igugtagaan, kanang, ibot ng kanang, tinaadman. Kanang bang knowledge ba? Knowledge, sa English pa to. Mm. Sila mo igatibok-tibok na. Bukin sa Biblia. mga apostoles. Ang katong nga tao nga, Kinsa kung ka yan ba, kung yan, kaya sa una ko na, bulag-bulag man na. Bulag-bulag katong lagi, oh. Lukot-lukot man na sa una. Kinsa man ka tong mga tawhana to? Wala man pa gisay sa Biblia nga sila, kinsa sila. Mm. Oh. Pero katong mga sinulat nga na Biblia, iya to sa mga apostoles. Unsa mang tuiga gito gibuo ng mga Biblia o mga librong tigom-tigom sa mga tuiga na Bahin na nabuo. na yung pangutana, magatubag na amo ang ministro. Ministro, wala mo tulo. Gusto ka o kamaturan at tuong ka na mo sa inyo ha, para mag-mission ninyo. Lagi, wa po Para na. makaibalo ka. Nganong natibok na ng panahon na, Mm. nganong gitibok po. Oh. So, ako lang pud gamay nga. Ako di man ko bright og Biblia gyud, pero na lang pud koy ma-share ginagmay. Oh, zaman. Nalitan. Kanalitan mingon ka nga kinsa nagbuos Biblia. Ang nagbuos Biblia usa man ka Santo Papa, si Pope. Wala isang tupapang kabuk Biblia. Wala. Wala. Pero Ay mabasa. lipe ako ba? Oh. Kini ni ang pagsaulog bitaw sa gitawag nato og karon man sa mualang sa simbahang Katoliko All Saints Day ron. Oh. Pag sa ulog sa mga santos nga tuwa sa langit nga nangamatay. Kaning pagampo sa mga patay ugma pohon. Anong wala may pagampo sa mga patay ni mga inyong simbahan? Ay, wala mga Biblia. Ano ba? Wala mga Biblia. Ang atong tuwang ka naman nasulat Biblia. Katong si Kristo panahon niya giampuan niya sa Lazaro. Nasayo pas Kristo ato? Nga mas Biblia. Sulat nan. So, pwede ra day maampo ni Lazaro o pwede ra day maampo Ang patay. Ginoong Kristo, giampuan niya si Lazaro para buhion niya. Ang iyang giampuan ang Ginoo, ang Diyos. Nihangyo sa Diyos nga si Lazaro mabuhi. Di nabuhi. Nga mga Biblia na sulat. Tuwi na. Oh. Walay nganong unsa may dako nga rason ning mga iglesia ni Kristo nga di mo bisitag patay. Ano mga bisita ang kagpatay sa may hinungdan? Di, sa hinungdan. Si ang Kristo. bisita ang kagpatay. Kung basihan si Kristo ni bisita man siya upat na kaadlaw namatay nga si Lazaro. Di ba? Kayang tuyo la dito, kaya naingon man silang katong isong Lazaro nga mga bae nga atuon siya. Kaya og bawal Kaya naingon pa. ang Ginoo na to, naingon sila nga, Ngayon, tagino. bawal na sila siya ron. Lagi. Mayon tang Ginoo, ay dili sa bisita na kay bawal, di pwede ning patay bisitahon. Wala sa Biblia na imong gingon. Wala. Kana na Biblia mo isulti. Dayon isa pa
Kani ang controversial kayo nga wa pud mo nagtuo nga si Kristo Dios. Ano to? Si Kristo Diyos nga ningon mas Kristo nga amahan. Ikaw ray bugtong tinuon nga Diyos. Mm. Mutuo ka, dili. Anya, Mm. na ako'y Biblia nga nadawat na ko ning Biblia sa una pag yun, college pa ko when I was 2008 masiguro to o di ko masayop 2009. Dayon. Kato nga Biblia ha King James Bible to siya. Oo. Ingon dito sa Roma kapitulo 9 bersikulo 5 nga si Kristo mao ang Dios nga naibabaw sa tanan. Daygon hangtod sa kahangturan. Dayon. Na sayo pa si San Pablo ato o wa. Ang imong hunaw-naon katong sulti ni Kristo. Nga Katong ka San Pablo lang yang giingon nga si Kristo mao ang Dios nga naibabaw sa tanan. Ulagi, ang imong hunaw-naon katong sulti ni Kristo sa Juan 17:3 nga amahan ikaw ray bugtong matuod nga Dios. So, Kung katong sa may lugar atong sultiha, itong sulting Apostol Pablo, sa may Dali. lugar ato. katong kang San Pablo no sayop siya ato. Ang paghubad dito, posible di mao. Sayop tong hubad. Oh, sabi sa'yo bang paghubad, kaya nganong ning kontra man siya sulti na Kay wa man pud dili man sintropos pangutana nga sakto ba ning hubara o di. Pero nga ulang nga Dili, ang importante diha nga magbasa gali kag Biblia. Imong susihon ang tanang mga Biblia nga hinubad. so kanang asam Oo. na kanang unsa man nga mga hubad sa Biblia lang ang atong angayan tuohan nga Ang nagtug-ang tuwa tinuod. na yung mga hubad sa Daghan mo gud ay King James ay may balita na Bisan pag unsa ka daghanan na siya. Ang importante din ha nga mosibo sa gisulti sa ato ang Ginoong Kristo. Pag dili mo sibo sa sulti sa atong Ginoong Kristo, bakak ng paghubara. pero naamang ko'y Bible na basa Oh. sa The Plain Aramaic Bible Mm. Juan kapitulo 8 bersikulo 24. Dayon. Nga mga matay kamo sa inyong mga sala tungod kay wala kamo mutuo nga ako mao ang buhi nga Dios. Tinuod to o nasayop si Kristo ani. Ang buot nimo mong ipasabot si Kristo mo ang amahan, mao ang buhi nga Dios. Siya may gaingon dili ako. Mao na imong buot ipasabot. Ana Unsa man tong sulting Kristo nga ang amahan mo ray bugtong tinuod nga Dios, unsa man to? naman po sumpay na ingom sa ug kang Wala, Kristo dili nga ka imong mutuan ang gipadala. daghang kay mga hubad nga nagsulti nga Dios kuno siya. Ang imong sultihan kadtong gisulti ni Kristo nga ang amahan ray bugtong tinuod nga Dios. Nganong musupak man ka ana? Oh. Pagtuon ni mo lang gisulti ni Kristo, sufficiente na kay na. Nasayop si Kristo Oh, tungod kaya wala. ang sulti sa Dios, ako ray bugtong nga Dios na matuod. Na magkak- O wala na ilain. Namakag si Kristo tong pagpamulunga. Sayop nga hubad ang imong gibasa. Aramaic man, The Plain Bisan pa Aramaic. ramay, bisan pag kanang gikan sa Israel nga pinulungan basta kay dili mo sibo sa sulting Kristo. Unsa magiday tinuod ani? Ang sulting Kristo mo ray matuod. Si Asa may dili Kristo matuod? nakabuhi magpatay, di ba? O dayo. Sa may kuang problema. Namay ordinaryong tao makabuhi magpatay. Sus, si Apostol Pedro nakabuhig patay. Galakaw pud siya sa tubig. Oo, si Kristo po kuan po daghang milagro si Apostol Pedro nga nahimo po ang mga apostoles. Pero dili sila Dios. O ba? Ito baday ka nga porque makabuhig patay. Nya makaayaw mga masakiton Dios na. Kanang King James nga Bible, sayop ba ng translation ana? Sing sayo, pwede pong dili sayo kay sa panahon nga ang iyang translation musupak na sa gipanulti sa tungod sa Kristo, sayop na. Sa ato pa di ay amigo ra tas atong gusto ani og naay dili Ayaw masungog. pagsulti amigo ra sa atong gusto. Kay ang atong gisunod ang gisulti sa atong Ginoo. Ug unsay gisulti sa atong Ginoo, mo nay tumana kay mo nay husto. Kung musupa ka ng iyang gisulti, sayop ka. Niingon man ang Dios Amahan sa iyang anak nga pinangga. Niingon siya ang imong trono o Dios. Bulong ta dangtod sa kahangturan. O natanawa di sayop nga pagtuo gihapon ng imong gituan. Hebreo 1:8. Nagpasabot man na nga ang Dios do na pay giila nga Dios. Di ba? Sa sayop gihapon tong Bible. Pero sayo pa kay nang pagkahubara sa Biblia ug mo na imong istorya nga ang Dios na giila nga Dios. Waday. Nagpasabot na nga ang Diyos na apay giila nga Diyos, pero ang Diyos nagsulti mismo nga gawas ka nako wala na ilaing Diyos. Nya may ingon pa jud ka nga na ilaing Diyos nga iyang giila. Oh, Nya asa na unsa may kahimtang ni Kristo karon? ang kahintang sa atong Ginoong si Kristo, Kristo ra gyapon siya. Dili na pud siya. Mao man ay tuyo sa Ginoo nga himuon siyang Kristo. Hmm. Dili na na mo to.
Unsa may buot ipasabot ng Kristo tuod. Ha? Unsa may buot ipasabot ng term nga Kristo. Sa may inyong pagsabot ay ana. Pero namo kay kuan man dinihugan. Oh, di dinihugan. Nama Biblia na dinihugan siya. Hugan. Oh, nama Biblia tuyo na. Kanang Emmanuel unsa may buot ipasabot ng Emmanuel. Unsa man sa inyong pagsabot ng Emmanuel ay. Kay di ba si Kristo mao man ning Emmanuel? Oh, di nama Biblia di Emmanuel siya. Emmanuel ingon man dito ang anghel nganli siya tawgon siya Emmanuel. Oh. Na sa ato pa ang Dios anya uban nato. Oh. Tanawa. Oh. Sa Emmanuel gauban ang Dios. Buot ipasabot ning Emmanuel naguban ang Dios. Nganong gauban ang Dios ni Kinsa Kristo? man ning Kay si Kristo sa dihang giubanan na siya sa atong Ginoong Dios. Makabuhi siyang patay. Makaayo siyang mga masakiton. Magagama siyang daghang ngayong pan pinaagi sa usa ka pan rapod. Na, gisayo nang kaanang pagkasultiha. Kay gauban man niya ang Diyos, pero wala siya ubanin sa Diyos. Usawa niya pag ang patay. Niingon si Kristo yung kaugalingon siya. Sa akong kaugalingon, wala gayud ako'y arang mahimo. Gawa sa amahan nga mo'y nagpadala ka nako. Oh, Tunaan po giingon sa Kristo sa Biblia nga magpakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuot kay may gahom ako sa pagpatay ug napo ko'y gahom sa pagbanhaw. kanang gahom nga iyang gigamit, mo na gahom sa Diyos. Doon na gahom sa pagpatay, doon na gahom sa pagbuhi. Oh. Nya gitawag pud siya Ginoo. Unsa man ning Ginoo? Wala lang, tawagong yun na ni mo Ginoo. Moingon gali ka Ginoo anang mga mayor, kanang mga gobernador, kanang mga presidente, moingon gali ka Ginoo. Nya iningon man ang Nga si Kristo na hinoy dili, nga niingon ang Dios nga si Jesus gibuhat sa Dios Ginoo ug Kristo. Oh. Ingon man ang Biblia po nga ang Dios mura ang Ginoo sa tanan. So anay laing Ginoo ni? Sa tanang Ginoo ang Dios mo'y labaw. Niingon pong Salmo, Ug na may gali laing Ginoo, kanang mga Ginoo nga ubos sa Ginoo, kanang mga Ginoo, dili tinuod nga Ginoo ba? kinsa unsa may panalit na dili tinuod nga Ginoo? Parehaan ang mayor, dili man na tinuod nga Ginoo. Si Kay Kristo. ang pagtuo nyo sa Ginoo Dios man, Si Kristo di po ni tinuod Ginoo. gamhanan na nga atong Ginoong Hesukristo. Sa ato pa Ginoo siyang matuod. sa ato pa kay Ginoong matuod niingon man Salmo 101, ilha nga Dios ang Ginoo. Nahimo ba ni? Pwede ilhon ni mong Ginoo nga Dios ang amahan, pero si Kristo dili kay nga naman. Ningon man ang Dios nga ningon man si Kristo nga ako'y tao. Kini wala pagbuhatan ni Abraham, nagtinguha ka mo sa pagpatay kanako nga tao nagsulti niyo sa matuoran. Si Kristo gisulti ana. Nya si San Juan ingon siya sa San Juan 1:18. Wala pa'y taong nagkakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios. Nasayop si San Juan ani o wa Kanang sultihan nga bugtong anak na Dios, nasayop si anak. kanang bugtong anak nga Dios, wala sa Biblia na, wala na may sulat. Na oy. Mayong balik sa Biblia. Bugtong anak sa Dios, pero anak na Dios wala. Oy, na. Sige, pakita ko be. Naa sa Greek Interlinear Bible. Ay, sa pakita ko, ug nay anak na Dios. To alas balay wala ko na na Biblia. da. Walay anak nga Dios. Sa Biblia nga nasulat, Ug dunay panalitan. anak sa Dios. Og panalitan ba og naa jud ko'y mabasa duha ka Bible. Unsa may kondisyon ani? Ay dili pagyapon mo to nga Dios si Kristo. Ano mo to man ko nga niingon man ang Dios nga ako'y Dios nga abuguan. Wala na laing Dios gawas ka nako. Siya may kaingon be. Nya, musupak kay kasulti sa Dios. Di ka tong giingon ni San Juan nga bugtong anak nga Dios San Juan. Ay sayop 1:18. mahubad to kay ning kontra man sa sulti sa Dios. O ba? Oh, basta mo kontra sa sulti sa Dios, supak na sa kamatuoran. Og di pod mo kontra sa unahuna, okay ra pod. Kontra sa hunahuna Sa panitan ani og sakto nga murag okay ra sa panudlo, okay ra pod. dili. Kung magtuglo kag supak sa nasulat sa Biblia, dili na siya okay. Nasulat man gyud. Uyon sa Biblia, mo na okay. Nasulat man gyud dito. O di supak nga. Asa may tinuod na kay kung supak tuohan man siya, ani? dili tuwan. Asa may tinuod na kung tuohan ani kaning nabasa o kaning wa mabasa? Kanang nabasa nimo nga iha sa Dios, man na isakto. Tuwiin na siya, pero nakabasa kag dili iha sa Dios, ayan nagtuwi. Kaya ang ingon gud ta nga ang wa mabasa sa Biblia di matuohan. Nya
paluapang utana si Manalo nabasa ba yung kag wala. Di siya ang ituuhan. Lagi si Manalo ni istorya pagsulti nga ayaw niyo tuwis Manalo, siya may nagsulti mismo. Asa man nato na Ang tuwa ninyo, ang akong gisulti nga nasulat sa Biblia mo, naisulting Manalo. asa nato na mabasa ang giingon ng Manalo? Wala galing Biblia. Wala galing na Biblia. Di ka nang giingon si Manalo bang ayaw ko niyog tuhi ang kurang gisulti. Ayon man na nga dokumento na to Wala mabasa. lagi Biblia na. Siya ray gasulti nga ug mugsulti ko dili iya sa kabubuton sa Dios. Ayan yung tuwi. Yung sa pagsulti. Sayop din ang naa. Oh, isakto na. Ang mga isakto nga sinultihan, lisod kayo na gapion sa dili isakto. Na, partner, Unsa man day ang hubad na to ani gud nga tuuhan. Kay ang hubad nga imong tuan kanang muuyon sa gipanulti ni Kristo. Unsa man tong Biblia nga muuyon to? sa gipanulti sa mga apostoles. katong Kalamsa translation okay to. Sakto tong hubara. Ug niuyon sa kan gipanulti sa Dios. Di Sakto to. gipanggamit mo gud pud na sinyang simbahan ng Lamsa translation. Gamit may mga sitas kanang uyon sa ubang mga sitas nga nasa ubang translation mao na imong gipanggamit. Kung wala mo yon, Ug wala mo uyon dili mi mo gamit ana. so amigo-amigo lang. Eh, Wala kinahanglan ng amigo, ang importante nga Mao na- sulti ka sa maturan nga na Biblia. Moy nasibo okay ra pag dili ingnog sayo pa na. Wala na mo na, wala na. Ngano pong naprinta? Ngano pong naprinta po nino nga sayop nga hubad man day? Dapat gikoreksyonan ang tanis mga tigprinta nga Ikaw oy. may mo koreksyon ito. Nga di ni pwede na to ipagawas kay may Wala sayop. may mo koreksyon. Ikaw may mo koreksyon? Asa ka ka koreksyon? Anang Biblia gibasa na nasa ng mga tao, dunay nito na o dunay wala. Pero ang importante dito nga ang Biblia kinahanglan magkatakdo-takdo sila dili magkasupak-supak. Ana na. Mutay daghan akong nabasa nga si Kristo dili si Kristo nahimong Dios. Pero ako lang pangutana, unsa nga sita sa Biblia si Kristo mismo ni angkon ako dili Dios? Manong ingon na naman mo Okay. pagkumutana. Naaman tay basihan ka para Sa makatuo mingon kita. si Kristo nga, ako dili Dios, mingon day sa ana. Anong na makatuo kita kay isod po og pastilan. Wala yung masulti. Wala nimo yung mabasa sa Biblia nga ningon sa ako dili Dios. Wala. Pero na ako'y nabasa nga ingon siya ako buhi nga Dios. Pero ang ingon niya di siya Dios way mabasa. Ningon si Hain Kristo. naman aning ato. Dili, ningon si Kristo siya maong buhi nga Dios. Ningon siya. Ako maong buhi nga Dios, ningon siya. Oh, But na, dili na tinuod. Ug naa man galing na, bakak na. sa may tinuod. Lahi nga translation na, dili Ay. tama. Pero kanilang gid akong gikalibgan. Unsa nga bersikulo sa Biblia nga si Kristo atong mabasihan nga niingon gid siya ako dili Dios. Kay Wala ayo lagi nang ipangutana kay wala na may sulat sa Biblia. Ang ipangutana nimo kanang nasulat sa Biblia, alang mag-imbento kong sulti. Oh. kaning di pa ako ba? San Juan 20 murag ug ako masayop og 19 ba ni o 20, 28. Maybe 20 ah. O nga niingon si Tomas, Ginoo ko og Dios ko. O dili mo na sayop. Sakto to. Sakto tong pagkasulti ni Tomas. Tomas kay na mabilya lang sulat man. Oh, di tinuod tong giingnan niya si Kristo, Ginoo ko og Dios ko. Dili mo na nang pagsabot kay sa higayon nga ingon na naon nimo pagsabot nga Dios si Kristo ang iyang sulti ato, musupak sa sulti ni Kristo nga ang amahan ray bugtong matuod nga Dios. Kaning istorya ha manggod. Sa nagtigom silang Tomas nagtigom mga apostoles, si Tomas wala na hiuban. Mm. Karon pag diha na hiuban si Tomas, gisultian Diyos mga apostoles nga nakita na mo si Kristo, ingos Tomas di ko, gawas kon mahikap na ko iyang mga samad. Mutuon ako pero dili di jud ko. Karon nitungha mas Kristo silang atubangan. Niingon si Kristo, Tomas, ako ni, hikapa akong mga samad og mga kamot, akong kamot. Ang samad hikapa ni. Ako ni, niingon si Tomas pag humanya gikap ko, Ginoo ko og Dios ko. Nasaktos Tomas ato. Atong sulti ni Tomas nga Ginoo ko o Dios ko, wala to nagpasabot nga si Kristo may Dios ato. Kinsa may Ginoo nagsampil niya. lagi kinsa may yang giingnan ato gisultian si Kristo. Tomas apostolis na siya no. Lagi. Nakibalo man Pero ka. katong paglitaw kanya ba nga Ginoo ko og Dios ko kinsa may yang gisultian Oo ato. lagi nga. Si Tomas nakibalo ka nga apostolis nang naa siya. Dili siya magsulti og supak sa naisulat sa Biblia natural. Nga namang nisulti siya ana. Lagi. Oo. Kinsa may yang gisultian ato. Buti pasabot, dili
dili si Kristo ang iyang gihingan na atong pagkasultihan. Lagi kinsa man yang giistoryahan nato, yang Ang giatubang. Dios mo yang buot ipasabot ato. Yang gisultian gyud ato si Kristo ug ang amahan. Si Kristo nakita Ah. naisulat sa Biblia, di ba? Niingon dito nga ihikap ang imong kamote sa akong Gikilit. Pagkahuman niya gikap, di ba ningon siya nga Ginoo ko ug Dios ko. Ang pangutana ni kang kinsa si Tomas nilitok ana nilitok si Tomas. kang Kristo. Dili para sa Dios to, Dili dili para ni kang Kristo. Krista man iyang kinsa man yang giistoryahan ana ang Dios amahan. Kung ugad kang Kristo siya nisulti, masupag man sa nasulat Biblia nga usaray Dios. Ang yang giatubang ato ba? Ang yang giatubang Dios pag istorya kang kinsa gid sa ato. Kinsa yang katubang sa pagpresidente. Sa kinsa yang katubang anak moingon sa Ginoo ko ug Dios ko ang Basig i-refer gyud na dito sa Dios jud. basig ekspresyon ra putong Tomas. O ngayon Ay, pwede inon nimong ekspresyon kay namay mga tao nga tarantado musulti dili mao. o ba? Ug makurata na. Pero ang assurance ni Kristo pagkahumaglitok ni Tomas ato, ningon ba si Kristo, bulahan ang nituon nako bisan wa ka kita. Naog di ta mo tuo sige ingong Tomas, di ta bulahan na pel. Ang buti pa sa ni Kristo anang bulahan ang nituon nako bisag wala ka kita. Nanintuo ka nga siya mo Kristo, mo na buti pasabot ni Kristo. Wala na magpasabot nga siya mo Dios. Kay ngano man og mutuo ka nga katong sulti ni Tomas nga si Kristo ang Dios adto. Pilay Dios mga mahitabo duha, ang Ginoong Kristo ug ang Dios. Di mabaka kung nasulat sa Juan 17:3 nga niingon si Kristo nga ang amahan ra mo bugtong matuod nga Dios. Nya kanang bugtong nga matuod, pila man nakabuok di ba isa ra man na. Nya kay ang Dios di ba gusto sa Dios nga he wants to be multiply man. Di ba? So multiply ang ganahan sa Dios. Kaya wa man mo ingon ang Dios nga go to the world and pag addition mo or pag division mo dito or pag subtraction kunang minus. So ang gusto sa Dios nga mo multiply kita, di ba? 1 times 1. Usara. Ana naman ang pagkasulti nga 1 times 1. Usara. Oh, kay kung ingon gud tag duha ang Dios, gi-plus na nato. Nya kay multiplication may ganahan sa Dios. Di Ayaw pag-una-una nga ang Dios ganahan nga daghang Dios. Ayaw pagsulti ana kay siya na mismo nagsulti sa Henesis nga wala na ilaing Dios gawas na ako. pero nakoy pangutana. Kag multiplication. Nakoy pangutana lang katapusang pangutana. Sa Juan kapitulo 10 bersikulo 30. Ako ang ang amahan usara. Ay bot sabotan ni. Isakto lang pagkasulti atong Ginoong Kristo. Usara sila sa Wala man amahan. sayop. Usara sila sa amahan. Usara sa. Ningon si Kristo, ako ug ang amahan usara. Oh. Sakto to. Sakto lang pagkasulti Okay. atong Ginoo. Then unsa pa? Asa man sila nahimong usa? Nagkayusa sila pagbantay mga karnero. Hindi, wala dili nagkahiusa usa gid ha. Ayo ning nagkahiusa kay lahi ning nagkahiusa kay kaning nagkahiusa sa English, unity man eh. Ha? Oh, tala. Ya, so tabi ta kan. Oh, salamat sa imo time ha. Oh, sige. Sunod, mag-istorya na. Oh, wala problema na. Alam mo kayo ng istorya na imo na. Lagi.